karong panahona dili nato ikalimod nga ang mga tao daghan jud kaayo nga naningkamot og daghan nga gusto nga mahimong batan-on, no? Kung moadto gani ka sa cellphone, ang cellphone karon ilabi na og mahal-mahalon nga cellphone nga pwedeng mabutangan og mga apps naa sa cellphone nga gitawag nato nga pwede ka nga idaran na ang imuhang dagway or bisan og 70 na ka, naay apps sa cellphone nga pabatan himuon kang bata, no? Imong naong nimo nga gikunot na po'y apps sa cellphone nga mahimo kang hamis, no? Tan-awon ba kanang mamods kay tan-awon, no? Tan-awon nimo sa picture sa mga Facebook, no? Mamods kay tan-awon, no? Niya pina side view pa. Unya pag-abot dayto sa realidad, perti na daytong wanggits na dayto, no? So ingon ana, so mao gini ato ang ginalong sa tong kinabuhi nga kung posible mobalik ta ngadto sa ato ang pangidaron nga 20s, no? Adunay usa ka tigulang na nga 60 anyos. Usa ka adlaw nag-atubang siya pagmata niya sa buntag, nag-atubang dayon siya sa samin, no? Babae man ni siya, no? Kay mao man gyud ni kanang unang buhaton sa babae nig mata sa buntag, di ba? No? Kamong mga babae, no? Kaming mga lalaki dili ambot lang ka putong uban. No? So ang unang tan-awon sa iyang buhaton sa babae inig mata sa buntag maong mutan-aw sa iyang dagway sa samin, no? Usa kay gayon kining usa ka babae mitan-aw siya sa iyang dagway sa samin. Pagtan-aw niya sa samin, ang iyahang buhok nakita niya og ang iyahang nawong, ningon siya nga tigulang magyud ko. Kay naputi na ang iyahang buhok, unya ang iyahang agtang gikauna sa kunot. Gikauna sa kunot. So, natubkan siya og kabalaka, no? Kay ang iyahang panit, ang iyahang naong ug ang iyahang buhok miduyog namang pod sa iyahang pangidaron nga 60 anyos nga nanay kunot, ang naong daghan na pod og kunot, ang buhok puti na. So karon naka-decide siya nga moadto siya sa usa ka salon o sa usa ka dermatologist doon sa panang mga pangpagwapa, no? Nya ningon siya dito, kaya ba ninyo ang 60 anyos pabataon? Ingon po itong na dito sa salon nga tag-iya, kaya kayo, basta na lang kay kwarta, no? Unsa man imong problema? Kining akong buhok, gusto na kong ipaitong pagbalik nga dili na mobalik kining akong uban, no? Kining ako ang dagway nga gikauna sa kunot ug ako ang panit nga nagyat-yat na. Unya kining ako ang bilbil, no? Kay kibalukag mga 60 na kay ang bilbil mo.
Mugawas na yun na, no? Bisag unsaon, jug tabon, no? So, ako ang ning takwaan, ingon tong tagiya nga, kaya na, no? Basta na lang kay kwarta, no? Mingon po dang, pila mo ay ang magasto ana? Ingon siya nga, dako gid man. Sa pila gani? Mukabat jud na og 1 ka milyon. Ha? 1 ka milyon? Mahal ba? Alangan man nga pagpaputi sa imuhang buhok 250,000. Pagpainat sa imong pangit nga gikunot unya pahamison aron mobalik ang imong pagkabatan-on aron mamods katan-awon. 250,000. Kamahal ba? No? So, 500,000 na tanan. Kanang imong lubot, paboruton. O imong bilbil kuhaan, 250,000. Pila na? 750,000. O ang imuhang dughan atong paboruton. Imong dughan atong paboruton, 250,000. All in all, 100 million. 1 million, no? So, muna ang presyo. Ingon sa nga, perte man po ng mahala, eh. Tsaway, laing bato-brato niya. Kanang mapoy na to. Sana aman. Sana aman. Dahil mo nang inuman kong tagaan na ng mahal kayo, no? Matong ingon tong kan, huwat lang sa diaman, no? Ingon tong tigulang nga, isure gina nga mabata ko, mabata lagi kaninan. Mabata gyud gani, mabata gyud ka. Hulat lang sa ma'am. Pag adto sa katong tag-iya, no? Isunod siya sa iyahang kwarto kundi hindi to gipamutang ang iyahang mga gamit. Paggawas niya, lini na tong magpabatan unta nga tiguan. Siya nga, usa ka na iyang gibit-bit, no? Gamay man kaayo, no? Ingon siya, kini ma'am, mubata yung gani ma'am. So, unsa man din na, pila man din na, brato ra kay ma'am. Pila gani? 50 pesos. No, ra man din na, 50, imo pa dyan kong pagastuhon og 1 million. Siya nga, abrihi ko no, katong tanawon. Pag abri, kabalo mo unsay sulod. Pagtanaw niya, so unsa guni? Kana ma'am, tuti ma'am kay chupon day. Chupon yung gihatag sa. Chupon ma'am, kanang tutuyon sa bata ba? Tutuya na ma'am. Kaya aron mo bata ka, no? Chupon, no? Mara nga, kinsa may gustong mo bata din pataas ang kamot. Ha? Kinsa may gustong mo bata? Wala, no? Kaya kung gusto mo mabata, papalitan ka mong chupon. Aron mo bata mo, tanaw ng bata, di ba? Sige, nagyan, tutoy ang chupon, no? Aron, nag-aksag hila, paumo na daw chupon. Sige. Kanang pasipayar ba? Kanang sanang gitawag, anang ipa-um-um, no? So, mauna. Magsuon, mawagyan na ang ato ang ginalong sa itong kinabuhi nga mubata, no? Mubata. Karon ang pangutana, unsa man di ay ang makapabata sa tao? Unsa man di ay ang makapabata sa tao? Bisan og ang imong edad tigulang na, ang imong dagway hamtong na, pero unsa di ay ang atong makapabata diha sa atong kinabuhi? Maigsoon kung ato ang pamalandungan ang atong ebanghelyo karon ug kining maong kapistahan nga atong gisaulog karon, ang kining mao makapabata sa tao, kini di ay ang ato ang relasyon ngadto sa Ginoo. Atong relasyon ngadto sa Ginoo.
Sumo kini, no? Makapabata diha kanato ang ato ang kanunay nga pakighimamat o pakig-communicate ngadto sa Ginoo. Maning importante kaayo, no? Sa atong kinabuhi. Sa atong ebanghelyo, gingon dinhi nga timan-in niyo kini ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Pag mingon tag usa ka bata, unsa man day atong pagsabot niini? Kinahanglan nga magdagandagan ta diha, maghubo ug mag-agas ang atong sip-on? Dili, no? Sayod kita nga usa ka bata mapaubsanon, no? Mapaubsanon. Pero unsa ba ang atong pagsabot sa pagka-mapaubsanon? Kasagaran, mingon ta nga mapaubsanon. Kanang nasa atong una-una, kanang chill lang ba, kanang chillax lang kayo, ug imuhang tamakan, di mo tingog, no? Imong sagpaon, maingon pa, oh, apila pa ng pikas, no? Kanang imuhang bunalan, no? Mingon pa nga, oh, sige, dungagi pa, no? Sagaran mo na atong pagsabot, no? Kanang hilom, no? Unya, kanang dili istrikto, no? So, mana nga to ang pagsabot sa mapaubsanon, no? So, kana, dili lang di ay kana mao atong pagsabot. Ang mapaubsanon, buot pasabot niini, kahibalo ta nga mo communicate ngadto sa atong isig katawo. We know how to communicate. Kahibalo ta makigdait ngadto sa atong isig katawo. Kahibalo ta makigdait. Kahibalo ta matagad. Mana ang mapaubsanon, kahibalo ta matimbaya. Kahibalo ta managad. Kay balita mo tanaw, kay balita mo lingi, kay balita mo hangad, no? Sa itong isig katao, no? Dili ta kanunay lang sigig duko, no? Murabag katong sa istorya nga may duha ka langgam, no? Kining duha ka langgam, yadto sila sa humayan, no? Pag adto ni sa humayan, naglalis ang duha, no? Mingon tong maldituhon nga langgam, kanang nasa kanang tunga-tunga sa humayan, kanang nagdupa, kanang nagkalo, tao na ba? Ingon po itong isa kalanggam, dili oy. Tiyan tao na gina, tanawa, nag-ikalo, naisinina, nagdupa, kanang pang-abog sa langgam, no? Kanang tao-tao sa humayan. Ingon po itong isa, dili lagi. Tiyan manang kabalo man ka nga dili tao. Tiyan, wa man nagunit og cellphone. Wa man nagunit og cellphone. Tiyan nga, ama ba? Tiyan nga, wa man nagunit og cellphone. Tiyan nga nang magunit og cellphone. No? Kung magunit og cellphone, no, sige na nagduko, no? Sige duko, unya di na kabalo mulingi, no? So, ingon ana ang tao nga mapahitason, di na kabalo mulingi, no? Murag kana bitong atong silingan, no? Kana bang magpuyo ta nya marang-arangan, no? Usahay maraghilas na kayo, kay di na kabalo mulingi, di na kabalo silingan ba, no? Di na mulingi, di na managad, no? So, ingon ana, no? Mapahitason, di na kabalo mo communicate. So muna ang magsuon nga sa itong tagsa-tagsa kag panimalay, no? Mao kini ang hagit ka nato. Usahay mahimo kita niining tao nga sige gamit og cellphone, no? Sige na nagduko, no? Sige na nagtan-aw, di ang kabalo mo lingi, no? Mabitaw nang sa pamilya, ang uban di na gani kabalo mo communicate sa ilang bana ug silang anak na personal. Gusto mag-virtual, no? Munang lisod ka rin, no? Sige nalag duko, no? Di na gani kaingon silang anak nga, nak, kumusta man ka nak? Kumusta man imuhang module, no?
Kumusta man imong pag-answer sa imong module, no? Communication na ay gitawag nato nga interpersonal relationship nga naatay ang sa matag usa ka nato diya sa atong pamilya. Kumao man usab kini ang kinabuhi ni Jesus, no? Na siyang kinabuhi kanunay gayud siya nakig-communicate sa iyang amahan. Mao kana ang hiyas, no? Nga ato ang tan-awon, no? Nga diha sa itong gisaulog kay matag usa ka nato, no? Kay sikat man yun ning og sa to pa very known with kaning maong devotion sa Santo Niño, no? Gani dinhi sa ato ang parokya perting daghana og patron ng Santo Niño, Jikiki, no? Siguro mga 15 ka buok, no? Marag magkumpit lang na sila ni San Vicente, no? San Vicente perti pong daghana, no? So mara nga kita sa atong panimalay unta kining bata nga nagpakatao ng Dios nga nagpakatao og nahimong bata og nipuyo kanato maghari kini sa atong panimalay, no? Maghari sa atong panimalay. So muna importante kayo, no? Muna nga sa tuang tagsa-tagsa ka panimalay, no? Naagyoy Senyor Santo Niño, no? Nagyoy rebulto, no? Bisan gani sa mga tindahan nagyod, no? Kanay inig blessing di gyud na masipyat nagyod ay kanang gitawag na itong rebulto Santo Niño, pero nakaapan po na ay rebulto Santo Niño pero tipong gamaya murabag tating gamaya, no? Pero mas dako pa tong iring nga katong sigig ingon-ingon ang kamot. Malino, no? Naadri Santo Niño na pang iring tubangan katong dako lang gananaw. May nga mo na itig panawag og customer pa no? Pang paswerte, no? Santo Niño pating loya, pating ganaya, no? So muna atong tan-awon, no? Maigsuon kung kita gyud tinuod nga dibuto, kung tinuod jud atong pagmahal nato sa batang Hesus nga Ginoo nga nagpakatao, mao ang makita nga hulagway samahan, the visible image of the Father. So ato kining tan-awon kining mong hiyas nga naa kaniya nga ato usab kining makatunan, no? Dahil sa itong kinabuhi. So dili lang kay maoy na andan, no? Kay maupay gibuhat sa kadaghanan, no? Dili, no? Ato agad kining tan-awon unsa man gyud ang hiyas ni ining maong bata nga atong Ginoo nga nagpakatao nga angay natong sundon nga mahimong sumbanan sa atong kinabuhi, nga may sama usab kita nga mahimong balaan, nga mahimong santo. So mao kini, no? Dili lang ang pagkamapobsanon nga dili ka mo tubag o dili ka mo makig reklamo, no? Dili ang ato ang pagkamapobsanon na kanunay ang atong pakigdait, na kanunay atong komunikasyon ngadto sa ato ang tao diya sa atong palibot. I hope ug hinaut-unta na kini atong nasabtan ug atong matuy-an. Amen.